Roje, di aman sa imo ato, Roje. Mama. Hoy, dito ka gawasan. Hindi ko ako. Oh! Ah, dumi ka. Tapi di mana mahurut. Tanpa kuping din ako. Master kay sis Mamay. Master kay sis. Unsa man na? May mo na siya ko. Oy, Kristen, naburas na ka. Madami. Hoy, Kristen, dili man nakagura. Hoy, anak Roje, anak man. Yawa oh anak. Yawa. Siya hindi mo ang plato. Palangga kay niya. Basta mahires na, mahires. Hindi sa rin yun niya. Wala. Ang isa man nagbutok mahal ka na suman. Unsa man na sis massage. Unsa na massage? Yawa massage na na bay. Massage sa di bay. Ah, wala dia. Halo, nahilis na. Hala, hilis ay. Kristen, nasa naman na Kristen? Yawad. Kamay na lang. Kamay na ang buwan tayo. Hoy, pila ni ka minutes. Dila, sa magamay na. Hilis din mo na. Kinsa hilis. Lupo. Tara, oo, grabe kayo. Munog. Grabe kay Kristen, master kay Kristen. Ang naong ni Roje. Ang naong. Nah, kita master karon dia inanaon nga nang sulupin ba? Sulupin. Kanang sulupin. Unsa naman na? Sa taas na. Sa ubos na na. Oh, baa na nahilis na ila. Oh, hilis naman niyo ha. Ada kayo. Okay ka? Na, kinsay mahilis. Sakit ka na sa kang. Sa ubos mga diyan ang na ninyo. Ay, ate. Hoy, kamay na lang. Gawin na lang. Inumasa. Ah! Inumaw kayo. Wow kayo. Talunga kayo, wow kaya. Yawa lagi ni kanan, Sharo. Wow. Yawa. Sabi kayo. Talunga kayo, ilis na kayo. Ani lang, half lang. Oy, inumasa kayo, wow kay sala ninuma. Inumasa. Nagamay na kayo dudo. Nagagmay na. Oy, Roje. Napanos na Roje, napanos na. Kung makadaong ka pa, paningkamot do. Hoy. Ningkamot do, ay baldi do. Hoy, kailangan magputula. Kailangan niya mabalik. Gatay, kailangan mo rin mabalik. Balia. Balia. Talong mo, gamay naman kaila dudong. Sige, balia, kina ninyo. Ang makadaog. Ang mabali. Wala na, kagibali naman mo.
Dili. Dapat sa tuna. Malanay siya. Malalay siya. Mainis siya. Hindi naman siya